ayat betadi mentuo sabid ko mga watatano na ayat iran di kapagintaw na malibutan. Ngayon, di niya nakataw sa Quran na di mataw batay sa Quran. Okay, daw pa makapahikap niyo nagyang mutuwa cellphone na langwak na siya laro na palayan niyo na lang. Malibutan ay kapagintaw. So mga walay tanong na malibutan kadabang buti sa Quran. La ilaha illallah. So mga tabong tanong na malibutan kaya man na niya nagkakway sa sikat. Tijara ito na. So mga digang na tanong na malibutan kami kasunod yung tayo man na niyan na riba. Di ba suswat tanong? Kaswen tanong ang Marawi City. Yang kaya Marawi City. Nagyang kaya ada tanong ako mga darpa tanong. Mga kawanit tanong. Nakagiya miya baluyanan alat tigur ketan wallah. Miya baluyanan na ibadan na istik na alat tigur ketan wallah. Sabab sa iyong temanan yan nakiandarin ng tanong. Da mata umat sa Quran. Da bon butia. Ay kata Umar. Na waman ibtagal izzata li ghayri al-islam adallahu Allah. Sanin sa tao ang balog sa menang asa na ko sa Islam. Sanin sa tao ang balog sa beras sa na ko sa Islam. Sanin sa tao ang balog sa kitab asa na ko sa kitab Islam. Sanin sa tao ang balog sa ukit-ukit apabila asal ako Islam adallahu Allah napakadapan na sinu Allah tabaraka wa ta'ala. Di ba suswatan? Yan kaya mga ridwitan wa? Mga surangatan usang pada sasabut niran sa tarotok asum menang tanwa mga Muslim nasibat at tago sa giya kung Al-Quran Al-Karim wasum dati Rasulullah SAW sasabot nila na lang agianan dagapuan na katano ang menang gianan hindi tanong ka pagada panas gianan hindi rin tanong ka pag-isa o mga rin may tanong isa ko mga orientalist di ibang ristiyan sa dunia kaya katuruyan na tigyan madama Al-Qur'anu ala aidi al-muslimin dan tastati'a al-awrubatu as-saytarata ala syarq dayon sa giyang kaya kitab Allah dayon sa giyang kaya Quran na batatagupan si kupalad tingkungan na para ng mga Muslim na didin mariga awruba ubayran bipar sa mga Arab didin mariga awruba ubayran bipar sa imananian ng mga Muslim sasagot nilan au madar katano gi kitab Allah naron matatus nga pagadapanas tano na ubabog di tang madar gi Quran masyat tano pipi gi kitab Allah na san magtawag yung tamanan yan na bagro Allah aya karin na mga horip Allah na adna dalangan no Allah wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى sadnatiku Allah at talikudan yan sukat teruakan talikudan ako niyan sadin sa tao akalipatan ako niyan sadin sa tao ungkir na ako niyan ungkir niyan sukitab Allah pakalipatan niyan sukitab Allah niyan siyapan sukitab Allah fa indalahu ma'isatan danka na mata na tingwala aba pembagian niyan suka pagindaw aba sempit na manibutang dia kaya kalibuti man to ay banan yan nabdatan ng mga Muslim na siir katanon kisir manaksuruhu yawmal qiyamati ama napakauma sa ay mananungan na mauri na palibunwan na huta na siya kaya ito buta Qala Rabb lima hasatan ama ya Rabb na'in wa ko nga palibunwan na buta asakan na papagay ako sa dunia
Ay katulad Allah Ta'ala, nalaydanan, ang yakataling umarka, sumagat tanda ka doon. Yakataling umarka, sukita ba kan, na piyakalipatan ka, na laydanan ay man to, nakalipatan ka. Kalipatan ka sa dabang ka, kipantag si Kwaibanan yan, na Islam. Dabang ka, kipantag si Kwagabako. Rinad tanong ka ng tanong, mapantanong yan. Sa aya solusyon, agyang kay, abdad tanong, naswagi siya mga watatanong. Napamaka na nagtanong sa Quran, din nagtanong siya mga madrasa. Sa katanong mga doksina na manan yan, na di tanong limitaduan, so di tanong kapaganan. Imanto na so kapaganan na miya kalibun, kapakay amo, untun ka si Kwaibanan yan, na taraka ka, si kundugangan ka, si ikwanay ka, napakatukar kayong takasit na ipiping doon yan kayong taymanan yan na alip bata tama sa kayong taymanan yan na ya naktafi bihadal kadar aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.